tita. Nakapalit na may tipanting. Yay! Good morning, guys. Medyo bantag. Mahota, guys. Di ang sudan. Maju buntang na tantanan guys, mamahaw tanin jo. Daya manggi kuan ya. Giluto ni Papa Gabriel. Mahaw. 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 Mahaw guys. Mga kuya, sundan na kuno sila. Nagiinom man na sila Milo. Mahaw tanin jo. Ang suwa guys. Guys, nagsabaw sa Papa Gabriel o karning baka. Sa sabaw. Kim sa sabaw. Oy, sabaw day. Manglakaw day may karon kasi naghuman na magpamahaw kay mudugang may order og materialis para sa bathroom. Kay nakuha nga katong unang materialis. Guys, kapalit na mi og ano dia? Gamit sa sa pagkanisukyan may gamitan niya to sa PVC. Itakop. Iko na itakop guys. Palit na mi. Ito takuba naglamok. Oh. Order namin sa among Tika, ano? duha ka kubiko nga bonbon, duha ka kubiko nga inayag. Inahag niya 20 ka siminto, usa ka hollow block. Usa sa gatos. Sa kabuok. Sa kagatos. Okay, so pila tanan? 12,050 pesos. Kado, wait sa payan. Salamat. Wala na mi, humana mi order. Thank you, grasya ng yatag. Salamat po. So guys, mag-deliver na sila. Ito. So nag-ready na nila to. Na lamang ipada, kato to. Salamat kaso. Kay mo ditso na may atos ubay na may palitin pa dato guys. Sa kanila, inayag na. Asame. Marami guys. Salamat kaso te. Sana nagtagkat to salamat dito sa nante. Order na katong tukang materialis para sa bathroom. Salamat kaso. Dong Kim. Ato ubay palit sa pikas bay. Sa may paitan ni mo pikas bay. Walang kuan. Taman. Pangkuan sa bay. Pangunan. Paingan na. Ano man ingan na? Ang sama na ingan na. Kita na sabi nga tuon sa ubay guys karedyo. Mag-atang na mi dari usak danan. Liki mi. Tapos papa nag-park pas motor. Series padung og tagbilaran. So gamang atngan padung og ubay. Mona, ang sakyan na to. Lagi mo mo. Ha? Gikan dag bukid. Motor to. Harito dari lagbas guys. Na nag-series. Ipit. Ha? Ipit? Ha? Naubay ba? Ubay? Ubay? Okay. Sige. Ubay. Rika. Sige. Kaya nami guys. Padong ubay. Diyan na Miss Chi It's Home. Naman sila yung mga baligjaingan ni guys. Naghan ka to daring mga tiles. Dahil mga kere mo yung tojo karon. Bowl. Inodoro. This is a kayo nakakuan siya. Naka-sale. Mag-uban kay mahal mga aso. 10,500. Naitag 7,000 kapin. Matana po may dala sila hang kuan guys. PVC door. Kaya naman sila daghang PVC door ya. Kung saan nila, like color. Na brown, na white, na blue. So brown na mo piliin. Kanang brown. Sa may city na. Si Tinta. City na no. Si Tinta pa. Si Binti ka kuan. Ana, buang. Buang kaya isang katas. Ang parehara man ano. Okay. So ang karipon nga iniduro. Dari. Mara mo kuan. Iniduro. Iniduro. Kaya mo area.
Lagi mi. Nakaabot og ubay gahat imbis man ni plano silang mangujog, nakakujog og gahat. Hawa lagi. One is the terno. Yes. Terno siya. Sa siya? Ito doorknob ni? Bob. So dapat ni kuan mi og PVC door. Na guys. Dark brown na magipili. Sir? Amo na siya dato. Arang na na. Ito, katong sa laboratory ninyo, kawitanan. Kawitan na napod. Then na po siya itong sekuan. Kanihan man ni. Paralin niya sa tubig, yun ang maglibog. Katong magulong tulo, kabuo. Okay. So na na. Ano na pinipitol. Kumpito na siya tanan. Ada ibu tadi dia nak pwede sliig. Dia nak kujintas. Kompleto na siya. PVC door. Dapat ang PVC door. Haman mo ha. Dark brown. Ganas pa dark brown. Parang niya, doorknob. Okay, di anaag doorknob para sa kuan portahan sa CR. Tuloy sa trabaho ka tayo lang lamayan. Kapoy kabe. Kila tanan sir? Tatanitan na dito pa. Tanan na ni? 1, 5. Oh. Itong doorknob, then plate fittings, PVC, then Katong inidoro 5,885. Okay. Chicken sa zadaan. I-display ra na. Display ra man ang dala ready ah. Hindi may ilang mga stocks. Mga stocks nila. Check. Check ako nugap. Okay na? Okay na siya. Okay na. Ito na yun. Okay. Karga na. Tontolo. Ito na na. Tip. Kanay karga na. Mga nang laman. Karon di mo lupad. Kita mo abot tas alis siya na wala na nang portahas niya. Siya pa na eh. Oo. Kaya na, may karga na na. Para banis alis siya. Bawag na. Mabawag lagi insa ko no. What's it? Bawag. Dan sana dari sud. Maarang baka dari sud. Oh. Tagilid na laman. Ah, pwede ra. Ana. Na nagikarga ng PVC door o tong inidoro. Da bakha. Anaan? Higdaan za asa naman ta sakay. Asa naman ta mo sakay na ni. Ari ibabaw. Ari may ibabaw Kim Kim. Kim, ato kay ibabaw na? Ha? Ato kay ibabaw? Ganahan kasi ibabaw. Tang mahal. Ari ka naman si ibabaw Kim Kim pa. Suong. Sun sa tasun. Kimi, sud. Sudaan. Okay, sit down. Yan na guys. Gikarga na ang PVC door. Ang inidoro. Naman ka nang agin jak. Ano man na? Unsa na badbaro na nila sa tamakaagi. Yan Kim Kim asa na ko numiagi. So, pakzor may tricycle padung ulis alis siya guys kaya naman may mga karga. So dati na pakzor may tricycle padung ulis alis siya.
Karang na makargahan ito ang dares mga kuan gabi. So aris papagabril dares lujo kay delikado ug di mapagngan kasi bako unsang mahagbong. So aris just lujo. Ug matagak. Na. Ang gulitan. Gulitan. Padong na may uli Alicia guys. Abot na Miss Alicia. Kaya batukan. Pao kira dyan ni bukan? Kira na ni bukan. Abot na Miss Alicia guys. Ibadbad sa portahan kay di mi kaagis kim-kim. Ay, dani na tama. Kaya mo sakit. Sakay pa mo mig balik ihatod sa nila to. Karing ko an. Ha? Di may ko ana. Sabit. Di pa. Okay. Ano? Ma, daag ni mo pa? Ni. Ha? Nara ka? Ha? Nara ka, Dali. Dali. Tapos lapa pa nakatod sila sa koon. Baul. Sa makatod sa pagkudari. Doorknob. Diyan na, nangabot na gadyan mig Alicia. Salamat sa Ginoo nakaabot mi nga safety. Ug diyan nate nangabot na diyan nag PVC door, diyan na inidoro. Kumpleto na si Jate set man na si jang inidoro. Salamat pa driver sa tricycle nga amang nasakjan. Mao na imong gipakjaw og 600 kay bagat man ang kaning karga. Importante man gadyan nga safety ka og inidoro nagabot. Diyan nate daghan kadto salamat ninyo tanante. Abot na gadyan ang mga materialis. Halo-halo si Kimi-Kimi. Halo time. Nganta ka, ito inaw ko. Tugna ko na si Kim-Kim. Ita. No, man. Sama kuya sa marandadaan sila. Yummy. Apa? Yummy? Yummy ko rin si Kim-Kim. Yummy. Kalawa mo. Si Kim-Kim mo halo-halo. Yummy. Patikim. Gidanghaw ang bata Gidanghaw in taon. Gidanghaw ka na? Gidanghaw in taon ng mong bebe. Bati. Ano ko nang usaga na dyan na? Mas kim-kim ko na yung bayad. Give ka. Tora be. Tora tito. Thank you. Zaman ko na mo bayad te. Yes ni jatag 43. ang duha. Oh. 43. So nami discount koan 300. Kay kari nabu man. Repod habog ta sa 33. Kanira? So mora man jay available nga color ni nga ni. Blue ug sky blue. Wala te mora jay isang available nga color. Kani. Meron ko yan. May isa. O may lain ka koloran. Saan man magdajong ta? Hutsa day. Masay check si Ja. O guwabay mga kuan-kuas ilawom. So basin na nagtago dan ng bulawan. Na tang chicken. Itaw. Okay. Sedlanan silang mga brief sa mga laki. Dari. Tagsa silang duha. Ito na ilan nang dazungan. Arang siguro. Yan na. Gitesting na. Electric fan. Matod pang kim-kim mo ni among kay pink. Akay las kuya itong atua. Baylo ko na may kay pink man ko na yung kim-kim. Kuda ko tuloy no. Oh, ito na. Pila na si Daday? 1 na siya. 1 na si Jah, 1.
Kuha na agduha ka Durabox. Atid na. Kim, pusada na Kim. 1-0. Darang halo-halos mga kuya. Kakuya Gael o kakuya Kinkin. Darang uli na mi. Salamat ka Zote dia. Electric fan. May ganahan ni Kim Kim kay Pink. Mabaylo gazan mi dani. Mabaylo. Mabaylo agkuan. Then na Durabox. Do ka buok. Bot na. Mga kuyas. Tagsa sila. Tagsa ang mga kuyas. Asa may mo apili? Asa imong color? Ganahan? Kanang blue. Kanang blue? Kakuya ring light blue. Wa may lain nga color nga kapilian mo naman lamang ring duha na bilin. Dito sa magyatuan kanina, lahirap pa ang mga price ni Za. Murag hapon color din hinuon ay pink, yellow, no primary color. Dalate, thank you so much, Tibinos. Salamat ka sa Tibinos. Kanang ka kuya guys. Ha? Kanang ka kuya guys. Ana. Thank you so much. Dila ag. Bukas isa kasako. Thank you so much, Ate Jo. Huwag dapat ag. Stand pan. Salamat ka, Jote. Ken, alam mo ikuan Ken? Electric fan Ken. Kumus kuya. Oh, pwede naman galing dyan ito. Ada na yung 1 sack of rice. Salamat ka, Jote. Ito na. Hindi na magproblema ang mga kuya sa hangin. Pero magbaylo mi guys, kaya si Kim Kim, gigrahan si Zara to. Ano man pa sila yung stock mo na si Zara. Mag-reorder pa sila gutro. So karila ha, magbaylo mi. Karila, ito sa mga kuyas. Karang isa ka electric fan. Magbaylo mi na itong electric fan. So dyan na, pili as kuya Kim, kinuga sa Zara ha. Kari ko na isang blue. Kari ka kuya Gail. Thank you, tita. Nakapalit na may panting. Yay! Luhalo ni Kuya Gail. Kana imo isa color ya light blue. Kana. Kakin-kin man re. Imo re. Thank you, Tita Albino. Salamat ka, Bro. Lipay kasi mo Durabox. Nala kasi las imo mga brief. Ya. Nagkatawa. Pag sanina, matso, kita kuan. Ka bekegan. Diyan na nahatid na pod nila ag katong mag-order ganihang buntag nga bunbun. Mo ni aginaya gisir nila og sako. Agatong di inayag wa pa nila gihatid, basig gihatid nila karon. Sa halo black on na. Dahana pang gihatid to dadto. 100 ka buok katong gidugang. Sa kabilya di na pod. Una kabilya 9 mm og 10 mm. Sa di na ag talate ag inodoro. Di na pod ag PVC door. Lah, Yan na. What na lamin danig mataod ni. get out si mama. Ama yung mama. Ano si Indoy? Daan na te. Thank you Kadzo. Daghan ka dun salamat din so te. Salamat Kadzo. God bless. Yan na ang mga Durabox sa mga kuyas. Sa sila. Salamat Kadzo din so tanan te. Thank you so much, Tibinos, Tejo, si Christine. Thank you so much, Kajo ninyo te. Ati Ani, Ati Pachi, we love you. Amping mo kanon ay dihati sa Ohio, USA. So, unsa rin na matug ang mga kuyas. Harness na matug dari. Nilig na Kuya Kinkin. Dahil na dahil kuanan, formahan o kuan yes, puste dia, tulo ka bukuste. Puste sa duha, tulo ka puste. Nanagamang bugas dia. Nabalhin na ni guys. Itaw. Salamat Kajo, Ate Jo, dari sa bugas. Sa electric fan. Ug sa Durabox, Ate Bino, salamat ka Ajo. Sa mga inidoro, sa sink, o sa katong, basta set naman to si Zadag guys, na inidoro, unja, basta kay set na to si Zag, nga pang CR. Salamat ka Junin Jote, Ate Christine, Ate Binos, Ate Jo, Ate Ani, Ate Pachi, salamat ka Junin Jotanante. Grabe kasi dagdagan ng blessings silang giko ano mo guys.
Salamat ka dyan yung tanante. God bless. And more blessings pa nga mobalik diha ni Jote. Haga dyan ang yampo ka na sa Ginoo. Tagaan nun ay kumadsong panglawas. Katang mga gimuhatan kada adlaw. Salamat We love you all. Thank you so much. Kadyo ni Juntanante. Salamat kadyo ni Juntanante. God bless. Ug amping mo kanunay diha sa Ohio, USA. We love you. Thank you ninyo tita. Salamat tita. Salamat ninyong tanan. Paiming panan. Yay!